Good morning sir, kuday si Jingle Silanoy, section is 1G, ug mo din ni video na ko sa position fix. Ang position fix sa navigation sir kay mao ang insaktong pagkanang tino sa posisyon sa barko sa dagat ug sa usa ka particular nga oras. Kini ginabuhat pinagi sa paggamit sa duha o labaw pang line of position nga nakuha gikan sa mga kailang nga reference point sama sa lighthouse, buoy, isla, celestial body or radar target. Ang punto nga nagtagbo ang mga line of position mo ang ginatawag nga fix o kini nagpakita kung asa gyud nahimutang ang barko. Sa mas yanong jud nga pagsabot sir kay ang position fix mo ang pagkumpirma sa tinuod nga lokasyon sa barko, dili lang based sa gi-estimar nga posisyon. Ang importante kini nga pagpaniguro nga sakto ang ruta sa barko ug aron malikayan ang pagbangga, pagkaligaw o pagsulod sa delikadong lugar sa dagat.